may problema to eh. Sir Marlon, kalit nagkasuko na ko. Ano naman, Sab? Ewa ko na ko katabang sa mga barangay tanods nga nagka-enkwentro sa mga tulisan. Iya dito patabangon nga. Lain mo na itong trabaho. Ingo mo gud siya, kay dito po ko na kusbutay. Makatabang unta ko sa mga barangay tanods nga nagka-enkwentro sa mga tulisan. Samantala na, Sir. Kunya, kung saan ta na ko pagtabang? Ngawam kay ko'y armas. Nangayo bitaw ko niya sa unab, sa gibumba na lang, wag siya gihatag. Ano diya? Paita ni. Mga ita niya ayuda. Di tatabangan. Ya, basudla ng mga daotang elemento. Kita'y mahayan. Okay na tayo, tayo. Pasagdi na siya. Si Don Sibio may atong tumanon. Anak ra siya. Siya di atong sundon. Ingon tagid siya noy. Paunungon tag pa-inspeksyon sa mga kabalayan. Unya, patukuron tag kaugalingong kasudaluhan. Kay pagukod yung mga tulisan. Kita'y pagukuron? Oo, God. Patakop yung mga tulisan. Sa naman tao ni si Sir Marlon, oy. Subaw na siyang watay armas. Sama na ito pagdakop ato mga tulisan. Mga watay armas. Ambot, ana niya na yan. Nga. Sa plano na to. Ato na to si Sibio. Ato ni klarohon, oy. Bida mo. Asdang ta dito nga watay armas. Patay! Ayaw lang sana yun. Kaya may bahaw sa na Sir Marlon. Human sa ta. Nya. Magusam lang tayo ni. Ano lang sa tamad to ni Don Sibio. Paabot na ta ipatawag ta. Total. Kang Sir Marlon na pagbuot. Iya-iya naman na. Ano na kaya? Kami tawahan na kita. Si Don Sibio gila itong tawron. Mawagan ni. Sana sa'y problema niyo rin siya. Kadungog ang kugnan niyo si Biyo. Si Marlon, nayabag naman ko. Nayabag naman sa... Karon pa ka? Karon pa mundo ha? Ngayabag man ginag-o? Kaya ninyo. Limang kag pagkukuron mi sa... Paundaw ko may inspeksyon sa kabalayan. Kay pagkukuron mi itong tulisan. Ipadakop na mo. Wa sa kuyape. Nga wa may armas. Nga katugong na... Ang tulisan ko na armas. Nga kita wa... Patay ta. Sa mata, koblan. Ngano kang Marlon man inyong tumanong? Kanyo si Biyo inyong tumanong mando. Anak ra na siya. Kaya nga naman dahil, nituman dahil mi. Bito na among gisgutan ni Matoy. Bahayan anang tulisan nga among dakpon. Nga ka man, ay kabuang. Iya mo kukunong ingnon niyang amahan ng napaundangon may pag-inspeksyon na ng mga kabalayan. Kaya adto mi niya idestino sa mga tulisan. Uy, taon sa kamatoy. Di na mahimo, uy. Ang sa nga nugutang ibutang na niya sa peligros din siyo. Magwansa naman lang, me. Ikadiwasad, ka na matulisan na ay mga armas. Nyawa may mga armas nga depensa diha. Digyo ko musugot matoy. Bahala na, tuong ko gina Senyor Sibyo. Ako'y mahang nyo, anak. Sa pagkatinuod ba? Hindi mo sa kumahadlok at mga tulisan ba? Basta mo full support ang akong wife. Ay, kalindo. Ay, nang. Di siya andir mo nang. Mo andir na sa mo saya. Alam niya matoy, oy. Kanay yung paghamugiro ba? Misi lang nga. Laliman mo. Yatumos nga tulisan. Bukuron. Papas. Ako'y matoy niyo si Biyo. Padayon mo anang trabaho ninyo sa kanyo si Biyo. Unya, kanang kang Marlon, ayaw na yung tumana. Kasi mga tulisan may butang, tagbaw mo. Thank you. Pinangka may tagbong tay. Lagmit, mamangura na si Flor. Ikaw ay may terrorize. Lalim ba? Sister Lois. Nakarealize ba nakaamgo? Pinangga dyan ay kang munday, no? Ito sa kong lughan, uy. Sa akong nabati niya nga. Mura ba siya ng ano? Consent sa Adlok sa mawa ang umpaw. Nay. Kadali ito, good, Nay. Asa ka, Nay? Nakoy tuon. Ikaw, asa man ka? Mupalit ko kanding, Nay. Kanding? Unsa man mong kanding? Nanay biya, oy.
Para naasad ko'y kalingawan ba og alima. Kaila ay kay diri na sige tag suroy-suroy. Papagyud ko'y mabuhat manang may nang naatay kanding para na ako'y atimanon. Nya, asam ka kanding? Na nakigisaran? Aw, mangita pa nay. Naa dito daghan ilang mamaan. May dito ilang mamaan nay kay mahangyo ra nato. Kung di gito ni ibaligya, ato ko ilang naiben. Pero naaraman din na daghan na kay na yun. Tulo ka buka kong paliton. Ha? Kangano na ari kay kwarta? Doon na. Pila man gyud nang ano tulo mo ginang mapalit? 3,000 man siguro to nay. Uy, Andoy. Pagtarong anay mo kantidad gilitok ha. Diin man jud ka ng kwarta ha. Nonoy biyo uy. Wa day kay saling nako. Oh na, uy. Ang ako ang imong anak daginutan kayo. Kabaw biya ka nako nay. Oh, lagi daginutan. Kunya ka kay dito. daginutan man kay ko. Nakatigom ko nay uy. Solo ka nay uy. Oh, sige na. Pero wata ka sa balay at ta magtiwas og istorya. Ha, wa pa ta mahuman. Basta ha. Oh, lagi. Mao na to nay. Oh, Sige. matabiyag yun ko ay glaag ha. Ano ni Pat? Ato gining timingon para nga tuang mga kanding. Initiklo na to nila. Ato sa siguro nito part og tuab di mga hayop dito. Mangyod, ato gining siguroon. Adlawan ta na ba aton? Oh, natural. Dalian ginato ni part. Pero ato sa ning sirbaran gyud. Kublan gito sila. Awa na nang obserba Pat. Wa na nang testing-testing. Ato, dayon-dayo na to ni. Ditsuo na to ni sila. Ayaw part, delikado kay part. Di lagi na delikado. Ditsuo na to sila grak-grak. Kung dili gyapon sila manutlan, aw kana. Managan ta, di ta papupa. Sige lang tagdagan, sige lang tagabanggag sagingan. Ano nga hapay na saging ito? Natural mo na kayo. Nga, sa ato mo natunggo sa ato ng pagdaga na to. May may nga idea part ay. Saan na? Di ta magdungan. Ano man? Ato nang kalitag pusil dito na to ba? Kay magdungan kita malagmit. Magkabantay magud sila gud. Tuo, Jaja. Sakto sab ka. Mas maayo kung duolon ginato na sila. Parang di ta magduduwag, naigo ka tagwa. Bitaw sa. Sakto ginang idea ni Ward. Tulitan yun ako. Oh, saman mo. Musta naman imong lakaw nang? Di mo sugot, Senyor Sibyo, oy. Ngundangon ninyo pagpang-inspeksyon sa tanang kabalayan. Kinanglan tiwason gyud ang pagsusi. Da, tiaw mo na. Pahunungon lang mo kung ipatawag na. Ta. Period. Kita yung magbuot, dili si Marlon. Nya, adto lang ko noy. Mubalik lang ko og mapuhon sa sayo. Okay. Ha? Namunday, ari na ko nang. Oh, sige. Magpabot ko nimo ha. Oh. Kaya kung kanto nimo munday. Kay magtaka lang yan sugo si Marlon nga di mao. Mao na gani, maghuwat mo sa mando ninyo Sibyo. Wanay lain. Oh, good. Nay. Oh, unsa man? Tumanon gito nimo imong giingon? Nya, nanay kwarta. Doon na lagi. Gusto ko paliton tayo to na akong tulo. Say paliton. Kanding, mupalit ko no siya. So man kanding. Buhi on good. Unsaan pa di ay? Naalagi ni say kwarta din siyo. Linibo niyang kwarta, palit sa kanding. Tinuod na, anak kay kwarta. Di ko no. Di abitaw. Oh, Pagawas. tinigo mong gunin ako, tay. Ang uban ani sensiyo. Ya kani oh. Tulo akong paliton. Imo nang tinigom. Ugot. Daginutan biya kay ko. Kasi may taga-taga ni mong kwarta nga nakitigom ko man anak.
Tatay sabi, ay na, pangutan na tayo good. Basta kan ni ako ning tinigom. Di ni na ako kinawat, uy. Nakatigom naman jud ka. Nya imo na tong gikasabot ang tag-iya ngayong paliton. Oo, nay, ako na tong giingnan. Ako na lang gitong bayaran. Pila man jud? 3,000. Oh, di ay. 2,500 kay akong gihangyo. Oh. Bebe, bebe, ambe ng kwarta, be. Nga naman tay. Bebe, ambe. Ako magbayad. Ako na lang tayo, nagsabot na gud mi. Bayaran na lang gito nako. Si tatay na lang nimo ang pabayaran na andoy. Kay di pa ka katuhuan. Mao. May nang si tatay nimo aron ligon. Be, Parehas ra bitaw no? kisa may tagyan ng kandinga. Pila ka buok? Tulugod. Tulo? Oo. Makatiman ka ng tulo? Ma'am, kutong usa kay matiman nimo. Sa naman taon, eh. Sagdi na lang gud na gud. Daghan bitong katabang nga nakatiman dire. Bayarin na lang na dito. Kisa may tagyan ng kandinga. Ha? Si Simon ug si Bonnie. Si Simon ka ng tulo? Lagi. Ay baby, ako na lang adto na bi. Bebe, bebe, ako lang. Kay may magpipirmahay mi ana. Ako in English yung magpipirma niya. Sus na lang in-Englishon pa mangyod. Mas mahal ko na inilis kay Sinti paminaon. Pero ano mo, doy. Ali. Park, sakto na kayo kagikan, Park. Sakto na, bro. Bro, sa guldaga na to ha, para dali ta mabuta. Ayo. Ini lang ta. Na may surkatanan dire pero layo. Nya, Nay layo dire. Pero dool ra. talaga na mo. Ato na. Ato na ta. Ayo sa, Ano mga atong bantayan itong mga barangay tanod, kay Adlo kan ton tanod nga diya nagdag ko ato. Isog ni baho ato. ito, tara na ito ilang dalang niya. Pagtumig sa ligan. Kaskan.